Aniya na mga daggong balita karong adlawa sa One Mindanao. 4 anyos nga batang lalaki nalumos sa baha sa sapa sa Malapatan, Sarangani. Kapin 30 ka magbanay apektado sa pagbaha. Kapin 1,200 ka magbanay apektado sa pagbaha sa Dato din Sinsuat, Maguindanao del Norte. Law of succession, sundon ugaling dili pa makapanumpa sa katungdanan si Davao City Mayor-elect Rodrigo Duterte, sumala sa DILG Davao City. Apo ni ini nga pinakataas nga ihapog boto sa tanang mga konsehal, mamahimong acting vice mayor. Kapin 30 ka panimalay, gipang demolish sa barangay Bulwa sa Cagayan de Oro City. Mga apektadong residente nanawagan og tabang. Mga job order employee sa Kapitolyo sa Misamis Oriental, posibleng dili ma-renew sa bag-ong administrasyon.